igsoon. So dili man pud ta makaingon nga kay tungod luya ta dito na lang ko sa labaw kang ngitan bahalag mag-antos ko dito. So dili ta makaingon ana mga igsoon. No kay dito sa labaw kang ngitan mag-antos gyud maggagot pag yung hipon. Mga igsoon. Dito na mga kuan ba? Mga hayop or sa bana nga magkutkot, magkitkit nga kanato din makabati patag sakit. So ang tuson kita kanang murag kalburuhon kita magayo dito hangtod mohamtong ta hangtod nga mudanga ta sa pagtubo paghamtong mga igsoon. So dili na basta-basta nga sitwasyon. Dili na basta-basta nga kahimtang, dili na basta-basta makaingon nga dito lang ko. So dili dai mga igsoon. Kung ganing sa dihang buhi pata usa gid ni ka warning device kini kamatayon gani kanato. No kay karon nga buhi pata mahimo man tang makatubo sa kinabuhi. So sa diyang patay na ta dili na ta katubo kay ang hulat ana ang gihulat ana paghukom na lang gyud mga igsoon. So samtang buhi pata makatubo pata mga igsoon. So padayon kita nga mopahimulo sa pulong sa atong Ginoo. Mao man niya nga atong espirituhanon nga kalanon. Sa pisikal nato nga kalanon, kung dili ta mo kaon, di kita mo tubo. Mamatay hinuon. Pero diha po sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi, ang pulong sa Ginoo mao pud ang atong espirituhanon nga kalanon.